binangga namo nga mga demyaw nun, mga isuon ko diha ni Kristo. God is good all the time. Mahimo ba itong pagpakan ng Ginoo? Kinsa man di ay ang santos? Unsa man di ay ang pagkasantos? Karong adlaw, malipayon kita nga nagkatapok dinhi sa lungsod sa Demyaw. Aron sayran ang kinabuhi sa duha ka tawo nga kun itugot na sa Ginoo, ideklara sa simbahan ng mga santos. Sila si Beato Leon Inchausti o si Beato Jose Rada. Kini silang duha nahimong mga martir dito sa dalan sa Mostrel, Granada, lugar sa Espanya, niadtong tuig 1936. Apan sa wala pa kini mahitabo, silang duha dinhi sa ato, believe it or not, nangalagad isip mga pari niadtong 1890s. Mga igsoon, di ba nindot kaayo bation nga kining duha kabalaan ng mga tao dinhi di ay naglakaw-lakaw sa atong lugar kaniadto? Kinsay nasayod, no? Nga dunatay mauban pagpuyo o pagtrabaho karon nga mahimong santos pohon. Maka-imagine ba mo, anak, nga posibilidad? Eh, lingi ako no ng inyong mga tapad. O imagine na nga basin masantos na sila pohon. May chance baka ng tawhan na masantos? May chance baka ng imong silingan nga masantos? May chance baka ng inyong mga pari nga masantos? May chance baka ng imong barkada nga masantos? Basin mo ingon mo, na, Bishop, what's your chance? Oy, kining tawhan na masantos? Baulang, pero murag dili gyud. Ug nganong makaingon man ta ana, kinitungod kay nakita nato sa usag-usa ang pagkatawhanon, ang pagkamahuyang, ang pagkamakasasala. Kung maghisgot ag santos ang atong hunahuna, mga perpekto nga tao, mga tao nga sama sa Dios, dili masayop, dili makasala, walay ikasaway. Mga igsoon, kung sakto ang atong hunahuna, then wala gyoy masantos nato. Wala po'y Beato Leon Inchausti, wala po'y Beato Jose Rada. Nga no, tungod kay ang Diyos lang man ang perpekto. Kinsa di ay ang santos, unsa di ay ang pagkasantos? Daghan ang muingon, hilumuna ning tawhana, uy, murag santos. Kining tawhana kun mulihok, murag santos. Hinay kaayo, murag dili makabuak og baso. Humuta man ka, uy, mura man kag humot og santos. Kana mo'y santoson, tag-as og sinina, lapas gustuhod. Santos gyud na siya, kay conservative kaayo, dili mo gara, dili sa gani mo katawa. Mga igsoon, kung ang pagkasantos ingon ani, then it's not attractive to be saints. It's not attractive to be holy. Pagkalaay nga kinabuhi, walay kulay. Kung ingon ani ang pagkabalaan, kinsa may ganahan, bisura, di nako na makaya. Uy! Pero mga igsoon, ingon bagyo di ay ni ana ang pagsabot sa simbahan
og santos o pagkabalaan? Dili. Ang ebanghelyo nga gibasa karon, magpahinumdum nato nga ang pagkabalaan mao ang pagtuman sa duha kalabing bililhon nga mga sugo. Higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing kalag, hunahuna ug kusog. Og higugma ang isig katao sama sa kaugalingon. Holiness is nothing but an intimate union with God by loving Him above all things and loving our neighbor as ourselves. Holiness is equal to loving. Ang mga santos mao ang mga tao nga mahigugmaon. Dili kinahanglan nga hilumunta. Dili kinahanglan nga hinay ta og lihok. Mahimo rag sa baan ta, garaon ta, karaw ta. Dili kinahanglan nga kinaraan ang atong biste. Og dili sa kinahanglan nga seryoso ta pirme. Ang importante rag yun, mao nga kita mahigugmaon sa Dios. O mahigugmaon sa isig katao. To be holy is to love sincerely the Lord and one's neighbors. That is our primary vocation. One can fail in works, that is all right. But if one fails in holiness, that is failing to love God and neighbor, that failure is decisive. Holiness, therefore, is about good relationships. Niadtong bata pa ko, kulitos man pug ko, altar boy man sad ko. Madunggan ako ang mga tao sa among parokya. Muingon, buutan og santos ang among padrikura. Nganuman, tungod kay si padre, dili mo gawas sa kumbento. Kanunay ra naas kumbento. What a poor understanding of holiness. You know, one cannot achieve holiness by cutting his relationships. Bisan gani ang mga munghe o kanang mga mungha na naa sa monasteryo, magpadayon sa ilang relasyon uban sa Dios, uban sa isig katao, pinaagi sa ilang mga pag-ampo o pagsakripisyo para sa uban. Genuine loving happens within relationships. And to grow in holiness, we need to improve our way of relating or our way of loving. Si Beato Leon Inchausti o Beato Jose Rada, apil sila sa 7,000 ka mga pari o relihiyoso nga gipangpatay panahon sa Civil War sa Espanya niadtong 1936 to 1939. We are told that a week after the war began, revolutionaries attacked the Agustinian monastery, forced the priests out, and shot them on the street when they refused to renounce their faith. Mahimo sila nga dili patyon, pero kinahanglan nila talikdan ang ilang pagtuo. Usa ka butang nga dili nila mahimo, gipili nila nga mamatay para sa Dios. Mga igsoon, kita kaha unsa may atong pilion? Basin mo ingon ta, bahalag walay Dios basta buhi. Pero ang mga santos mo ingon jud, bahalag mamatay basta dunay Dios. Tungod niini, naangkon nila ang tinuod nga kinabuhi. Unsa may maghatag ug kaisog sa tao na magpakamatay para sa Dios? Walay lain, gugma nga tinuod. Ang inahan, anda mamatay para sa iyang anak,
tungod sa gugma. Bisan gani kita, kun mahigugma sa usa ka binuhat, andaman magpakamatay alang kaniya, dili ba? Ingon usab niini, ang kaya nga buhaton sa tao uban sa grasya sa Dios, kun siya adunay tinuod nga gugma. Atong iampo mga igsuon, nga sama kang Leon Inchausti og Jose Rada, kita usab makat-on sa paghigugma sa Dios sa tinud-anay. Dili tingali kita patyon tungod sa pagtuo, pero kitang tanan gitawag nga musaksi sa pagtuo diha sa inadlaw-adlaw natong paghigugma sa Dios og sa isig katao. As St. John Paul II once said, to die for the faith is a gift to some, but to live the faith is a call for all.